Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga nagliho, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagaliho. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ipakita ta ang bunga sa atong gugma, kaniya ang kinaiya nga Diyos nun ug angay nga daygon, aron matuboy siya. Ipakita ta ang atong gugma kanila, tungod kaniya ang kinaiya nga Diyos nun ug angay nga daygon, aron matuboy siya. Maghigugmaay kita, isipang gugmagikan kaniya, tumanon ta ang mga sugo niya, ingon nga nagsunod kaniya. Ipakita ta ang bunga sa atong gugma, kaniya ang kinaiya nga Diyos nun ug angay nga daygon, aron matuboy siya. Ipakita ta ang atong gugma kanila, tungod kaniya ang kinaiya nga Diyos nun ug angay nga daygon, aron matuboy siya. Maghigugmaay kita, isip ang gumagikan kaniya, tumanon ta ang mga sugo niya, ingon nga nagsunod kaniya. Ipakita ta ang bunga sa atong gugma,
nun ug angay nga daygon aron matuboy siya. Aron matuboy siya. Maayong buntag sa tanan nga nagapaminaw ni ini nga tingog kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa tungboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Salamat sa tungboy nga Dios sa iyang pagtugot kanato nga makadangat na usab kita niining adlaw ug salamat usab sa inyong panahon ug ang Ginoo nahimuot nga nagsudong kaninyo sa inyong paggahin og oras ug higayon uban kanako alang sa pagpatalinghog ug pagtuon sa iyang mga pulong nga gibilin alang sa paglig-on sa atong mga kalag ug espiritu ug alang sa atong pagpangandam sa iyang pagbalik. Dalay ko na ngalan sa atong buhi nga Dios ug alang sa atong pagtuon aniya kita karon sa sulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto kapitulo 2. Ang kaalam nga napurma pinaagi sa gahom sa cross sa Kalbaryo. Sa English gitawag kini og cross-shaped wisdom. 1 Corinthians chapter 2. Ingon og aging jutay nga background mahitungod aning sulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto. Gisulat kini nga libro ni Apostol Pablo ngadto sa o alang sa mga magtotoo sa Corinto human sa idzang pagbisita didto nga dapit. Og niani nga higayuna sa idzang pagsulat didto na siya nining tungura namuhat sa lugar sa gitawag og Ephesus or Ephesus. Og niadtong higayuna sa pagbisita ni Apostol Pablo dito sa lugar sa Corinto, ang isang gibuhat didto mao ang pagpanudlo sa mga magtotoo sa sinaguga matag adlaw sa igpapahulay matag simana ug kung dili gani adlaw sa igpapahulay si Apostol Pablo nagtrabaho adlaw-adlaw ingon nga tagahimo og tulda. Buot pasabot nga nagtrabaho si Apostol Pablo didto sa Corinto sa katuyuan nga makakwarta siya aron nga naa si jay sapi nga ikapalit og ijang pagkaon og ikabayad sa bisan unsa nga gikinahanglan og nga dili siya mahimong kabug-aton sa mga magtotoo nga miabi-abi niya didto. Dinhi lamang sa ehemplo sa kinabuhi ni Apostol Pablo ingon nga alagad sa Ginoo og tinuod nga nagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Subo hunahunaon nga adunay daghan nga mga alagad ug giangkon nila nga sulugoon kuno sila sa Ginoo nga kanunay lamang sila nga magsuroy-suroy, mamisita sa mga kasimbahanan, mamisita sa balay sa pastor ug sa mga membro sa lain nga mga simbahan, dala nila o bit nila ang pulong sa Ginoo. Pero aron lamang sa pagpanaghap nga makakolekta sila og mga panalangin o aron nga makakolekta og mga maadjuhon nga gasa, kwarta o offering bahinoon o pagkaon baka kana. Gihimo na nilang panginabuhi ang pagsuroy-suroy og pagpangulikta og mga hinabang o offering og nga mupuyo sila sa maong panimalay sa usa ka magtotoo o sa balay sa usa ka pastor nga wala sila giimbitar og nahimo silang kabugaton. Og giabusahan nila. Sayon-sayonon lang nila pagsulti nga alang man lagi kuno sa Ginoo ang ilang gipamuhat. Pero sa katapusan, sila ang hinungdan sa kagubot sa maong iglesia nga ilang gibisitahan. Si Apostol Pablo, lahi ang klase sa isang kasing-kasing o guna-huna.
Dili ijang kabubuton nga mahimo siyang kabugaton sa mga magtotoo. Ug mao nga naningkamot si Apostol Pablo nga makatrabaho siya aron nga naa siya'y kaugalingong kwarta alang sa ijang mga gikinahanglan. Ang tawag niya ng mga lakwatserong ministro sa Tagalog pa gitawag kana og namamasada o namasahero, commuter, uninvited troublemaker ministers na sila. Ug mao nga kinahanglan kita magbatunta og kaalam nga naporma pinaagi sa krus sa Kalbaryo, kaalam nga langit nun, aron nga makailata sa mga nagkalain-laing espiritu karon nga mga mangingilad, o nga dili kita mailad kay daghan na jud ng gawas karon panahon nga daw mga karnero sila tan-awon. Ug atong timbangon jud ang tinuod nga alagad sa Ginoo ug tinuod jud nga sulugon sa Ginoo, maghulat ra kana siya kung naay mohatag og gasa o panalangin kay ang Ginoong Dios ang naghanay sa ijang mga lakang sa kinabuhi. Ang tinuod sulugon sa Ginoo, sama kang Apostol Pablo, adunay kaalam nga gikan sa Ginoo, kaalam nga naporma sa krus, kaalam nga dili siya gusto nga mamahimo siyang kabugaton sa ubang tao ug nga nagbaton siya og kaikod sa uban. Ang tinuod sulugon sa Ginoo dili hingadyo ug dili samukan. Ang tinuod sulugoon sa Ginoo naay GMRC, good manners and right conduct. Ang tinuod sulugoon sa Ginoo naay integrity ug naay etiquette. So samtang nga dito sa Apostol Pablo sa Efesos, dihay pipila ka mga igsuon sa pagtuo nga may bisita kang Apostol Pablo ug nga nagdala kini sila og nagdala og subo nga balita mahitungod sa panghitabo sulod sa iglesia didto sa Corinto. Ang iglesia sa Corinto gubot sila didto tungod kay adunay mga membro nga mga badlungon og mga lagurason. Ug gawas pa niya na adunay mga membro nga nagpabilin gihapon sa ilang mahugaw ug malaway og kalibutanon nga mga binuhatan. Ug ang uban usab mga hambugon tungod sa ilang mga kinaadman, mga hambugon tungod sa ilang ranggo sa komunidad, mga hambugon tungod sa ilang edukasyon nga nahuman ug sa salapianon nga bahin. Sagol-sagol ang ilang mga kinaidya ug mga batasan nga maoy hinungdan nga nakasaway si Apostol Pablo kanila. Di ba tinuod man gihapon kini nga sugilanon sa atong panahon karon nga ug naay membro sa iglesia nga medyo dako-dako og grado, magpalabaw-labaw na siya sa mga buluhaton ug kalihukan sa iglesia ug dili gani mo criticize kana siya. Don't get me wrong, kay naaman pud uban nga mga edukado nga mapainobsanon ug naa pud adunahan, kana nga adunahan muhatag kana siya sa mga proyekto sa iglesia apan gusto siya masayod kung giunsa kuno paggasto ang ijang nahatag o diin gidapat ang ijang kontribusyon nga kwarta ngadto sa iglesia. Naapod uban membro sa iglesia nga og kung Domingo tuwa siya sa simbahan, pero og dili Domingo tuwa siya sa kahilayan. So ang sulod sa sulat ni Apostol Pablo alang sa mga taga Corinto og dinhi sa kapitulo 2 sa 1 Corinto nga samtang nga ang mga magtotoo sa Corinto gidala nila ngadto sa sulod sa iglesia ang ilang mga kalibutanon nga mga pamaagi og pamatasan og kalibutanon nga mga kinaadman, gipaningkamutan ni Apostol Pablo pagklaro alang sa ilang pagsabot nga ang kalambuan ug kadaugan sa ebanghelyo o sa pulong ug buluhaton ni Ginoong Hesus wala magdepende o wala magsalig sa tawhanon nila nga kaalam. Wala magsalig sa ilang pagkamaayo nga musulti o modiskurso o wala magsalig sa ilang hinambog nga kaalam og kahibalo. Buot pasabot nga ang sulat ni Apostol Pablo alang sa mga taga-Korinto usa kini kasulat sa pagbadlong sa ilang mga hinambog nga pamatasan. Ug sa mga katuyuan kining sulat ni Apostol Pablo pagbadlong usab kini kanato sa atong kapanahonan karon. Ug si Apostol Pablo mismo bisan na tuod og taas ang iyang kinaadman,
Wala niya gamita ang iyang tawhanon nga kaalam ug kahibalo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo tungod kay ang balaang espiritu ang may kagahom lamang sa pagpalihok sa pulong sa Dios sulod sa kasing-kasing sa tao ug sulod sa huna-huna sa tao ug sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ug mao nga nakasulti sa Apostol Pablo ngadto kanila sa bersikulo 2 nagingon si Apostol Pablo, kay gituyo ko ang dili pagkahibalo sa bisan unsa nga anaa kaninyo gawas kang Hesukristo ug kaniya nga gilansang sa cross. Ingon si sa Tagalog pa, but pasabot ingon si Apostol Pablo, wala akong pakialam kung ano-ano ang alam nyo at wala akong pakialam kung sino-sino kayo. Walay arang mahimo ang kaalam sa tao sa mga butang sa Dios. Bisan pa og taas ang imong kinaadman, o kung dili nimo makauban ng balaang espiritu, walay kahimuan ang imong mga kahago sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sumao nga mga gisultian ni Apostol Pablo ang mga taga-Korinto nga ang balaang espiritu mismo ang naglihok sa ilang mga kinabuhi. Sa mga magtotoo ni adtong higayuna nga may bisita sa nila alang sa pagpanudlo sa pulong sa Ginoo dito sa Korinto ug nga wala si Apostol Pablo mo gamit sa isang tawhanon nga kinaadman. Ang kaalam nga naporma sa cross o kaalam nga hinatag sa Ginoo dili mamugos sa mga tao. Tungod kay ang balaang espiritu ang may trabaho ug may kagahom nga mulihok sulod sa kasing-kasing sa tao. Ang tinuod sulugon sa Ginoo dili ni sa ipamugos ang ebanghelyo ngadto sa mga tao. Ang tinuod nga sulugoon o ministro sa Ginoo adunay kaalam nga naporma sa cross ug nga dili siya gusto nga mamahimong kabugaton sa uban ug dili siya gusto nga mamahimong babag sa ultimong pagtuo sa uban tao nga walay igong edukasyon. Ang tinuod nga sulugoon o ministro sa Ginoo nga adunay kaalam nga naporma sa cross nga dili magsamok-samok sa uban nga pundok sa mga magtotoo diha kang Kristo. Ug kini kinahanglan nga atong mahinumduman nga ang pulong mismo sa Ginoo kaalam ug ang Ginoo mismo kaalam usab, okay? Ug mao nga ug kung ang pulong sa Ginoo mituhop sa usa ka kasing-kasing sa tao ug nga nagbunga kini og kausaban sa kinabuhi sa usa ka tawo, buot pasabot nga nakabaton kana nga tao og kaalam sa Ginoo. Nakabaton siya og kaalam nga naporma pinaagi sa cross sa Kalbaryo. Tinud-anay ang iyang gugma sa Ginoo ug mao na lamang nga gihatagan siya sa Ginoo sa kaalam nga naporma pinaagi sa cross sa Kalbaryo. Adunay daghan nga midawat sa pulong sa Ginoo. Adunay daghan nga namati o naminaw sa Sunday school o adunay daghan nga naminaw og mituo sa wali sa pastor apan walay kausaban. Wala ka na sila makabaton sa kaalam nga naporma pinaagi sa cross sa Kalbaryo. Tungod kay tinudzuan nga wala nila tuguti nga makalihok ang balaang espiritu sa Ginoo diha sa ilang mga kinabuhi. Ang kadesente sa panagway ug sa binistihan wala ka na magpasabot nga nakabaton sila sa kaalam nga naporma pinaagi sa cross sa Kalbaryo. Walay abilidad sa tao nga makadiskubre sa kaalam sa Ginoo. Walay edukasyon sa tao nga makadiskubre sa kaalam sa Ginoo. Walay kagwapo o kagwapa nga makadiskubre sa kaalam sa Ginoo. Ang kaalam sa Ginoo ipadayag lamang ngadto kanila nga adunay tinuod nga tinguha og pagigugma sa Dios pinaagi sa balaang espiritu. Ug mao kana ang hinahitabo sa mga apostoles. Nakabaton sila sa kaalam nga naporma pinaagi sa cross sa Kalbaryo ug mao nga nahimo silang epektibo sa sugo ni Ginoong Hesus ug sa ilang ministeryo nga gibili ni Ginoong Hesus ngadto kanila. Ug mao nga atong nabatunan kining Biblia karon nga atong ginabasa ug tungod kana sa kaalam nga hinatag sa Ginoo ngadto kanila nga mga apostoles. Ug mao na lamang nga wala kitay katakos nga mutuis sa balaang kasulatan. Wala kitay katakos nga mupuno o mubawas sa mga pulong nga nakasulat na sa Biblia. Ang
ang uban nga mga ministro magtumo-tumo na lamang na sila sa ilang ipanudlo inubanan sa pagtulunan nga og mga saad nga nila pa nga og kung modunit ka sa maong kantidad mapanalanginan pud kuno ka sa pinilo-pilo nga bahandi pamaagi kini sa ilang panudlo aron nga makadani sila og mga tao. Mao kana ang gitawag karon og prosperity gospel. Daghan ang nailad sa maong mga panaad nila og mao nga daghan pod ang mga nadato nga mga pastor. Mao nga magbantay-bantay kitang tanan sa mga pastor na ay mga bisita, mamisita nga magpa-picture sa mga membro kay ang uban kanila ilang ihatag ang mga pictures ngadto sa ilang prospect nga mga donors kunuhay. Ug ang kuno nila nga ang mga tao ug mga dagway nga naa sa maong litrato ila kadto nga mga membro sa katuyuan nga makakolekta sila og mga hinabang nga sapi para kuno sa buluhaton sa Ginoo. Pero limbong lang di ay. Ang kaalam sa tao, hambugon og nag-imbitar og kagubot. Ang kaalam nga gikan sa Ginoo, adunay maadjong pamatasan og hapsay. Gusto ni Apostol Pablo nga ang mga magtotoo sa Korinto nga makabaton unta sila sa kaalam nga napurma pinaagi sa krus sa Kalbaryo. Ang kalibutan ug ang mga kalibutanon dili sila makasabot sa kaalam nga napurma sa krus, kaalam nga gikan sa Ginoo. Ang mensahe mahitungod sa krus sa Kalbaryo walay hinungdan alang sa mga kalibutanon ug nga pulan sila ug dili mo lahutay nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Aktibo sila sa mga buluhaton sa iglesia, pero ang mga tapok-tapok, kaon-kaon, outing-outing, dula-dula lang ang ilang ganahan nga apilan. Ug kung ordinaryo lang nga panagtigom sa pagsimba, gamay ra ang musimba. Pero ug kung naay mga activities nga adunay hikay-hikay, daghan ang manungha. Apil na kadto sila nga nahikatulog og pipila ka bulan nga walay simba-simba. Manungha silang tanan tibuok banay magpanon. Maigsun kog higala, sa katapusang panahon, jutay lang ang makalahutay sa kinabuhing Kristohanon. Jutay lang ang makabaton sa kaalam nga napurma sa krus sa Kalbaryo. Jutay lang ang makalahutay sa paghigugma sa Ginoo. Di bali na kung gamay ra ang sulod sa imong iglesia o sulod sa simbahan o gamay ra ang manimba basta tinuod nga naa sila'y gugma sa Dios. Dili man pud tanan nga musimba mahilangit, di ba? Ang tagsa-tagsa kanato mag-inusara ta nga mutubag sa adlaw sa paghukom. Dili kini grupo-grupo o barkada-barkada. Mag-inusara ka nga moatubang sa Dios nga balaan. So kinahanglan nga magtarong ta samtang naapay panahon. Ang kwalidad sa usa ka iglesia wala gisukod pinaagi sa nakita sa mata sa tao. Ang standard nga sukod sa Ginoo mismo ang giapas sa Ginoo. Ang pangutana, apil ba ka ta sa sukod sa standard nga sukod sa Ginoo? Mahiapil kita kung makabaton kita og kaalam nga napurma pinagi sa krus sa Kalbaryo, kaalam nga hinatag sa balaang espiritu sa Ginoo. Unsa man ang timailhan sa usa ka tawo nga nakabaton og kaalam nga napurma pinagi sa krus sa Kalbaryo. Ang timailhan mao ang kausaban sa daan nga kinabuhi. Ang timailhan mao ang gugmanidya sa Ginoo. Bisan na og walay kaon-kaon, simba gihapon, mubaha, mubagjo, mulunop, simba gihapon. Ang timailhan mao ang dili dali nga mapangdol sa mga badlungon ug ang mga badlungon dili na pud magpabadlong. Ang timailhan mao ang pagtubo og pagkahamtong sa pagtuo og sa kahibalo sa pulong sa Ginoo. Dili kay nagpabilin nga ignorante sa pulong sa Ginoo nga para bang bata gihapon nga grade 1 gihapon bisan na og dugay nagsimba-simba. Mga igsoon ko gigala, nakabaton ka na ba og kaalam nga napurma pinaagi sa krus sa Kalbaryo, kaalam nga hinatag sa balaang espiritu. Maningkamot kitang tanan samtang naapa kita higayon kay basin makuratan na lang ta. Walay pagmahay nga maguna. Ang kaalam nga napurma pinaagi sa krus sa Kalbaryo mubunga og kinabuhi nga napurma sa krus sa Kalbaryo. So cross-shaped wisdom begets cross-shaped life. Dalaygon ang ngalan sa tungboy nga Dios. Magampo kita.
Diyos nga balaan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Uguban sa tabang sa balaang espiritu, ablihi ang among mga mata nga makakita kami sa kamatuoran. Ug ablihi ang among mga kasing-kasing nga makadawat kami sa kamatuoran. Ginoong Hesus, salamat sa krus sa Kalbaryo, salamat sa grasya, salamat sa kaluoy ug pasaylo. Pulongi ang among mga garbo ug pagkalagurason tungod sa tawhanon nga sukdanan ug tawhanon nga kaalam nga kanunay maoy gipatigbabaw. Tuguti nga makabaton kami sa kaalam nga napurma pinagi sa imong cross dito sa Kalbaryo, kaalam nga gikan nimo. O gipahilayo kami sa mga pagtulunan nga nahimong instrumento nga daghan ang nangahulog sa pagpakasala, kay lagi available man kuno kanunay ang imong grasya ug pasaylo. Ginoong Hesus, ayaw itugot nga mapakyas kami sa imong panahon sa pagbalik. Dalaygon ka sa kanunay, ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalan, mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpaminahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in